Mayong gabi ug mayong adlaw ka natong tanan kung kanos ani ninyo madungog kining among mga espirituhanong gasa. Kasa kini kay gikan man kini sa espiritu ug among isulti ang kamatuoran. Busa kamo po naminaw ani gikinahanglan mamalandong ta karon sa atong mga pangitabo boy, di ba? Kay ang kalibutan karon dili man iya na mo tanawa karon daghan ang mga katalagman. Busa karon kinahanglan mahunong sa takadali nya maminaw ta unya stop block at tanaw na to ang palibot unsa nang nitabo sa dato sa dagan sa kalibutan nga nagsigitag debate, nagsigitag sulti nga kita ang simbahan nga tinukod ni Kristo mas maayo mo balik ta sa sinugdan. Kini among among buhat wala ni nagpasabot nga nagahukom o aduna kami giigo kun dili amo lang isulti ang kamatuoran kay gikan man sa espiritu. Mamalandong lang ta nini pare ka man, pastor ka man, magwawali ka man, mas maayo boy, murag may sagutan nato ni ang Biblia sa sinugdan. Boy, unsa atong tapiko karon? Kay mga igsoon, doon na tayo mga panidinhi nga dasa sinugdanan nga atong pagtagaan ug pagtagad kay labing mahinungdanan po ni kayo no nga ato pong ni mabawaan kung sa Biblia. So dili pa ta kaabot din sa Genesis God. Wala pa. Wala pa. Mas maayo mabalaan gid na diha unsa gid ang Biblia. Gipangpirmahan man na sa kwan. Dili gid na to doison. Dili na siya pwede para mas tamasan kung sa nasulat diha. Tama gid. Nay nakasulat din kung unsaon pagbasa ang Biblia. 1 up to 8 ni siya. O pwede pa doon pag mamalihaw kung basa si mo kung unsa ba ang nakasulat dire sa number 1 og kini matag numero ko baga imuhang hubaron. Pero hubad naman ang daan, mura lang nagpasidaan daan. Sige daw, masada doon ang number 1 ano. Pagpili og bahin sa Biblia aron imong basahon. Tama. Ikaduha, sunod. Kinahanglan imo gayong sabtod ang buot ipahayag niini. Kanang pagpili ka na ng mga title kung ba unsaon pagpangumbira, di ba, unsa ang dila, di ba naman na diha pili ka ba nya unsa ang balaod ug sugo nya humanon sabton gyud nimo di ka maglukso-lukso. Sige daw kana diha sunod pa. Timan nii ang mahinungdanong mga tudling o pulong aduna bay mga pulong o panghuna-huna nga subli diha sa imong gibasa. Timan ana to tong mga pulong mo tong naay bersikulo nya tapos itong masabtan kung sa may gisubli-subli didto gyud sa pagbasa para masabtan gyud nato. Sige, padayon ba. Pang-upat, basaha pag-usab ang bahin nga imong napili ug pangutan-a ang imong kaugalingon kun unsay tumong og kahulugan niini alang kanimo. Tanawa nganong mo nang ingon sa Ginoo nga ay namog debate kay kung nagabasa ka sa Biblia imong kaugalingon unsay tumong para ba sa uban o para pagpaghukom para pa sa paggamit nimo sa imong simbahan para pa sa imong paggamit nimo sa imong pagtuo nga ikaw hinahimong boss o ikaw hinahimong halangdon. Ano sa magbasa ka sa Biblia para la sa imong kaugalingon tumong nya mao na karong gisulti nato na diha wala ta nagpasabot nga para nila kung gahi silang ulo bahala na sila basta isulti ginato ang kamatuoran. Tama gid. Kinahanglan magmatinud-anon ka ayag piliya ang mga mensahe nga gusto lang nimo. Daghang mga mensahe ang Biblia alang kanimo. Tanawa niya tanawa no atong ibuhat no di kay magpili-pili ka para pabor lang niya. Ang mga nahitabo karon daghan kay pagtuoy kay magpili-pili magkagdalan nga okay ra pabor lang nimo. Kanang paglukso-lukso sa dili na maayo. Pulpito ba? Pulpito ba? Propeta ba? Nabuat-buat kag lain nga hubad ba? Nga dili pabor nimo. Ang imong hubad hinuon nimo nga kinahanglan ginoon makigdebate ka. Para na sa imong kaugalingon, klaro go na para sa imong kaugalingon mo na kan magahiskot tag pare, magahiskot ta og mga nang magahiskot ta. Maigo gid sila kang ano man. Ang atong ibasa namas wala ang kasulatan. Tama gid. Wala man tarog sabot nga mamugos kung sa diri mamugos ko diri sa ko makuha nako. Natambalan raman ako ang ilang espirituhanon og lawas nun ng sakit mga liupo lang ko sa Dios og tambalan po nako ang sakit pud sa pagtuo. Boy. Ug uban niini ang mga pahimangno ug pahinumdom busa tan-awa sa kinatibuk-an
ang mensahe niini. Tanawa kinatibukan sa to pa. Humanon jud mo to pagbasa. Gikan sa title. Kung imong ilukso-lukso na magpasabot man nga nagpili kag pabor nila mo nang wala ginahusgahan kung kinsa nagdebate kung kinsa jud ang tinukod ni Kristo. Nga naman nagbuhat man sila daing pulpito kung mapili na sila nanapod sila yung mga referensya. Tama gid. Tama. Di kina humanon jud nimo to pagpili man kag pabor nimo para karon no na may mga title na sa mga Biblia. Kana pinirmahan man na 74 box 72. Mga pinirmahan man na may nagpirma diha atong ipakita na karon sige don. Ikalima, unsay imong nakatunan bahin sa Dios diha sa imong napasa. Tanawa. Imo lang nakatunan, mo na nga akong nakatunan, isulti lang nato nila nya sila lay mo anhi dali nga kamo ngari. Tama. Di ba no? May dili ko lahok man, dili ko ana nagsulti ra man ko kay binunyagan man ko, binunyagan matari pagka propeta. Magsasangyo ni sulti ra ko ana ay di mo ko mamugos man ang mga tao nga dili man ni nato ay ko mamugos ay nagahangyo lang ko sa Ginoo nga tagaan og kapanahonan ta. Sige. Unsay imong nakatunan bahin sa imong isigkatawo ug sa tawhanong mga kinaiya. Unsa may mensahe niini alang kanimo. Sa to pa unsa imo nakatunan kumbaga ba nga unsa dili gustong buhaton sa imong isig katawo kanimo ayaw buhata adto kanila nga ayaw pahukom anana o nakaron nga nagresulti ko ana hait gyud ko sinultian ingon sa naghukom ko yes naaman na diha sa maghiskot man mga pare mga pastor hiskot man na diha. Tama gid. Tama nagwali ka nya sa maigo lang sila wala man ta nag-mention gawas lang yung i-mention ko nila. Ay mo ingo gid kay naaman pala ang kasulatan ko para nag-mention ko ni Father Darwin o nag-mention man pud siya sa mga nanambal mention man pud nila ang mga tao niya karon unsa man na iyang di naigo siya pag-ingon ana nagpili pabor niya kay nag-ingon man siya nga kami ang unang simbahan kami ang tinukod ni Kristo kini Katoliko dili ay Katoliko gid ko nga tinuod naulaw na ko silang tinubagan nga naman kay tanawa ko do mura magwali mura no nagpataas naghukmanay kasi paday na don sa padon. Ikaunom, basaha kini pag-usab. Sa babasa ang pag-usab dito na lang doon. Kapito, pasalamati ang Ginoo tungod sa mensahe nga iyang gipakita o gitudlo kanimo ug pangayua kaniya nga tabangan kaniya magkinabuhi subay sa iyang pulong. Muna ako nga gidawat na ko ang espiritu dili sila mo to is ako kay naaman na sa balaang kasulatan pasalamatan nino na to ang espiritu mo nang sa kuadre kung magwali ko maigo mo diri sa akong gisulti di ba kada adlaw diri mo nang hupaw mo pasalamati ninyo nga gipasidan-an ta nga buhi patay gipatay na nato ang atong mga sala kay nagbuhat sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas di ba gipatay na nato ba nya maminaw na ta yang problema lang kay nagsulti man po sila taas mahisgutan man nato niya mini sa magtutulo niya doon padayon na lang na doon. Das ipaambit ang imong nakatunan sa uban. Paambit na to mo na nga akong nakakatunan niya gipaminaw ang espiritu man nagsisulti nako sige nakatunam nako ipaambit gid nako na nila nya depende na nila kung mutuon nako pero naaman na sa Biblia biyain ninyo ang inyong pagtuo o inyong naandang na pagtuo naaman na diha naged. Nga mo na yung sila, di ako katulad, tinuod yun tak, kaya nga naman, matuman ang pagbuot din, tumano yun nato yung pagbuot. Nga pasaylo, gitarong pasaylo unta. Di kay, sige tag, kaon-kaon dito, seremonyas, naman po na sa Biblia, dili makaluwas ang seremonyas. Ang pan, dili man po na. Nga mo na murag, daigo sila, wala dito, mo na nga, naigo gid sa itong mini nga magtutudlo. Pagbalik sa daotang espiritu naapo diha mini magtutudlo naapo na diha kato na lang isugotan nato tong pagbalik sa daotang espiritu kay si Kristo nagpalansang sa krus aron moadto sa langit naguna sa didto ang musunod niya kay naaman siya sa mga daotan di ba mo na papahawaon una mga balaan papahawaon sa inyong paggamit sa kung gibalaan kitagaan patag chances sa kalibo ka tuig muna nga mga tao dinhi kay dili mas la gusto nga naa si Kristo mo nang gigamit ang cross yung mga gibalaan kay dili man gusto nga mabuhi si Kristo. Ano naman? Ay kanadeng maghisgot ka nga tao ra man ta makasasala man ta. No? Kay moingon po sila wala kunoy gamiton sa espiritu. No? Ang Holy Trinity ka mabuto mabuak niya kataparon pero nag-exorcism ta, nagatuo ta sa daotan. Tama? Tama gid. Karon ako isulti man ako ang una-una sa espiritu kay mao nagiging ko nga wa mangukogi patay ni Kristo, wala man po ko gipatay ni Papa Jesus karon ko no mabutyag ang tani iyang mga tinagwa naman sa Biblia. Tanawan niya katong pagbalik sa daotang espiritu. Nya murag bugat ra ba na? Bugat na no.
Nga dili lang ta mo minsan nila, bahala na lang na sila, bahala na lang sila magbasa. Basta doon diretso doon kay ang maalamon ani makarelate gyud ani. Dili ato na mo pa na isulti ron kay daghan ng mga katalagman. Oo. Alang di na nato na isulti di wala ta di wala na ba tayo katungod bangayo kung aduna tayo jutay nga sala. Tama Kasi gyud. pag binuotan na lang para di po ko maulawan. Tama. Unta mamugos anak nila. Padaghanay bago di iron di man. Padaghanay nga nagampo ta dito nga nagpaampo ta nya mura ni noon tag nagpadios-dios. Nagsip-sip ta sa atong agalon. Agalon nga ribulto, agalon po datong amahan nagwali po dito gana ako ning simbahan Tanawa. Sanay tabo. Pasadon. Pamalandongin niyo na kamo na minaw anak. Sa i-subscribe pud mo sa Espirituhan ng Gasa kay kana kamatuoran na kay naa naman na dito. Kinahanglan isulti na tong kamatuoran no. Kung sa inyong nasabtan isulti nga to sa uban. Munang naara bagid na sa panudlo sa ato ang pagtuo ay gini ninyo ikinabuhi gini ninyo hari pagkapari pagkapropeta pagkahari pagkamaalagaron kay si Kristo nag-alagad ngano katiman man ko niyo pagkaamaampuon ng pari ampuon ba surrender ba ihatag sa Ginoo dili kay ihatag nimo ang imuhang kaakuhan ngadto sa tao pinagis imong balaod og pulpito surrender na surrender sa Ginoo mutuman gid sa kabubuton nya pagka-propeta pagka magsasangyaw kay gibunyagan man ta Aman anak o Espiritu Santo kinahanglan musulti ta kung unsa nga ato na pamalandungan sa ato ang kaugalingon nga pagpamalandong pinagi sa balaang kasulatan kay nagkugi man ka mana isulti ninyo kamudoy isulti ninyo kung dili maminaw itaktak inyo mga tiil mo ingon niyo nga kung magwali mo di ba pawali mo no isulti dito no sulti mo sorry ni isang ya umayang balita kung unsa gani ang ilang mga kinakaon na mo dito unsa dito nga kung dili sila maminaw biya ug itaktak imo mitil biya kanila kanang mga tao na anang magsigig ingon ako nga giyokman grabe na kulto si bahala na mo diya trabaho lang mo diya pasagdaay na kay mga walay bili nga bato na bililon ka ninyo di pahinuon mo kay gahi magdag ulo na man na dito na magpabilin nga pagayon sama na para kay gahi maginag ulo kung maghisgot tagbala ang kasulatan mangyamiid mo na sila kay gahi gid sila mga ulo na sa Biblia di ba naagid to naman ang gi-vlog kamo ana makarelate mo ana kanang Bible scholar ilaman ang istadihan pero galing lang gi-revise lang nila pinagi sa philosophy basa nang mini nga magtutudlo pagbalik sa daw espiritu kayo mo pumili nga magtutudlo maigo na ang magud connection naman po na sila gud taas naman po kayo kung atong basahon na pagbasa mo Biblia pagkugi. Ang pagbalik sa daotang espiritu. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuri-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangita iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, muingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga hinahinlo na ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Tato pa, muhawa sa mamawala o karon magsuroy-suroy siya kay si Kristo sa una, di ba? Ngayong taon no nagpakabatay siya, murag daotan kay isa, di ba? No kay nga lang man no, tunglo man siya tanan mga grabing mga sala sa una ilansang mo sa krus. Gidopanta niya ba? Niya, nidaog siya, pinagi siyang kamatayon, niyawa siya, suroy-suroy sa kamalan niya. Tuwa na si Kristo sa langit, di ba? Nga naman na sa Biblia. Padala sa Mesiyas nya nakig-away na po sa siyawa nahagbong na po diri suroy sa mala o diri sa kalibutan kay ang kalibutan karon dili naman iya mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios di ba nya puros naman mahigugmaon sa kalibutan karon gigamit naman yang gibalaan nya ang problema karon kay nisulod sa pagbalik o mo ning ingon sa inyong paggamit sa kong gibalaan gigamit nila si Pedro nga kunuhay unang Santo Papa gigamit ang mga rebolto si Birheng Maria sa mga gibalaan o mo na tong pagbadlong nila sa Malakyas di ba tama mana na siya o karon padayon na doon sila na lang magdugang anak kay umingon na pud sila nga hukom tawla ako wala ning isulti sa espiritu mo nang atong isulti ang kamatuoran. Unya mugula siya ug magdalaglaing pito ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan ang kahimtang ni atong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sinugdan. Kinsa man ning gawa siya. Kinsa may nigamit sa una, kinsa may nagpatay sa mga Santo Papa ripat ni Pedro. Mga pare. Tapos asaman karon gilambuad niya sa una, di ba simbahan? Simbahan. Kana anong limbuad mo to niya gol?
buhat man nga balay imbes balay sa akong amahan gibuhat ninyo kining tiyanggi ug palingki nya karon sobra man. Gibuhat og sugalan ana. O karon sobra naman pud karon. Karon sika ng mga ticket sa mga ano, karon pa grabe sobra na ay. So mura nagsugalan din ang mga ticket na mga sobre ana. Tanawa ko, may pagiging last to kay kung di ka mo taya, kung di ka anad taya, karon kung membro ka, mapugos man ka. Mapugos og taya. Oo. Mapugos og hatag. Kana ding palakpakan ka, mura man ka kanang nagsugal mo na, di ba, kung magtari mo, palakpakan na itong Ginoo, palakpakan na itong kaugalingon, palakpakan, praise the Lord, hatag ka mo din eh. Sobra naman na, sugal naman na. Sugal. Wala pa kay kapital, mas grabe pa ka sa una, kaysa una mo kapital pa man ka dito, kay magbaligya pa man ka sa Lampati, magbaligya pa man ka dito. Tama no? Okay, karon sobra pa wapay kapital. Ang kapital nimo sa inyong paggamit sa kong gibalaan, oh. Mao na to naigo po to magbuhat po din sila yuta. Nakulunon buhaton nila parang makaginansya. Naamnas Biblia bahala sila anak. Nagit. Bahala ya karon oh. Ya isin kay ko magsulti. Ano gamiton ko sa espiritu eh. Isin ako magsulti. Unsa mo pa ni anhin na po diri magpabugat na ko magpatambal dili mo tuo. Sama na, umakaningon niya, di ko magpatambal nuli kay makasasala ra ba ko masakpan ko sa kung sala dito. Dito mo sa mga tao nga. Mo na problema, kisa may gisudlan sa una, ay na lang na i-mention. Isip-isip lang mo. Kisa nagpapatay ni Kristo. Mga tao po sa una. Mga tao yan. Nagbuhat na po sila. Cross, pag daghan na kayo, you welcome. Nya patyo na po sa Kristo kusab. Nya kinsa po nagsigig akpod nga o kung sa tawhanon kinsa may nagpalansang-lansang po buhat dito drama-drama po dito. Ako naagi na po ko ano sa pero at least ma-reflect na to. Tama gid. Yan, nagbuhat po ni sa mga kasaulugan, mga importanteng mga adlaw, mga kapistahan. Matay nga, kadumtan ko yung kapistahan, yung kasaulugan. Nasaan na? Sa Amos, no? Sa Amos. Oo, niya. Oh. Tanawa. So mas daotan pagod day karon daw mga Masobra pa. tao. Masobra pa ba na yung pito ba? Pito pa ka. Pito ka adlaw ba? Wag itay panahon ba kita sa Ginoo? Di kita rin, matag adlaw mo nagtigom o tanawa ko na pati panahon sa Ginoo diri. Tama. Wala ay. Imbis makatagdag panahon sa Ginoo, mangwarta pa din noon dito, abrihan lang ang simbahan, kwarta. Kung ay mamatay, kwarta. So, ang hubad yan ng pito kadautan kung Pito ka adlaw. matag adlaw. Wala gi iya sa Ginoo. Di ba naanin dito? Kaya nga akong mga katauhan matag-adlaw, nagtipon po ni sa akong balay, sa akong panahulayan, akong simbahan. Kamura may nakaaka na din eh. Kita may nagbuhat na din matag adlaw ta nagtigom. Wala na, sa Bilbia. Naapod. Nagid na sulat ni San. O ikaw doon, di ba nakakatong pagbasa doon na? Oo, niya karon ingon pa kung kulto bad, kulto gina sila bad. Di ba nag-ingon ang Biblia nga ayaw ni ihukom sa tao para sa imong kaugalingon. Ako nagsulti raman ko kay naingon man sino isulti na anak ang akong mga tinago. Nganong sumbi nga akong pagigsulti sa una kay dili siya gustong taon daotan nga patyon. Libuan ka tuig diya, kalutan pa niya, o di ba to? Taon yang ay sa ni putla ni amo kaya kuha pa ning kalutan sa katuig, isa katuig sama sa kalibo katuig. 2,000 years. First millennium, second millennium, o karon panahon sa espiritu. Nya karon panahon sa espiritu gidawat na ko hait gid kay di manulti. O hait gid di manulti. Wala man ko nagbuhat og tulpito, nagbuhat ba ko diya og wala sa balaang kasalatan. Matawag ba nga paghukom ko kung sulti kas kamatawag? Dili. Salas doon, sa to salas ganiya. Kinalang isulti. Pambit. Di paambit tanan, reflection man ako, sige man ako sulti sa espiritu sa akong kasing-kasing. Nagseminar ba ko karon, nagtraining ba ko wala eh. Dugay ko sa simbahan nagtraining ko dili man mo ako sinultian. Tama gid. Yun man ko sa ilahang mga module. Yun man ko silang sugo. May pagtuon ko dito na i-prepista seminar. Ako pa maghatag og prepista seminar. Yun na po yung module. Jiki ko orientation na po yung module. Napagay star model sa una. Ya karon wala na star model, wala na. Wala na. Nabay nagatiman nga biyaan ng mga karnero, nabay magbalantay biyaan ng karnero, mo nang pagitaon ako, uy, manakaw ko, bahala na sila. Yung ang problema mo, reflect mo na ako yung nagpa-Diyos, dili, ay, napadios ko, katong nga dato, eh. Tama gid. Ya, napagin mo gisantos, no? Mamahan. Sa dama pa. Ya, ang problema, anang kinaya. Di ba dato, na, inako baka kon, masantos, maana, baka, kalingkod baka, di kay bulawan. Mo na nga, ang diri sa atong estate sa atong simbahan separate naman sa estate mo na sa nga na sila gi ang batika na gi sa nakaugalingong nasod kay imong tanan nga mo na problema na pud karon kay separate ang estate simbahan dili na sila kasipsip sa gobyerno kay naa may balaod nga ang balaod ba no ang balaod ba na kanang mga testamento na batud-an na siya kung mapatay na sakra ba ang nagsulat nga karon nasa Biblia na matud-an mapatay naman na sila pinirmahan pagid na. Di ba, ipirmahan po yun sa mga obispo.
Tama gid. Kaya, nang dili pabasahon ta sa una. Dili mo pabasahon ordinary mo nang nag-ingon sila nga kinahanglan mo adto mos interpreter. Nganong interpret maglain na taong Biblia para ginang maigo gid sa ingon nga ayaw basaha ang Biblia nga pabor sa imong kaugalingon. Di ba nag-ingon ang Biblia para lang sa imong kaugalingon, dili interpret para sa uban. Nga ako isulti man ako na mo ko nagamisyon, minsan lang ko pare, minsan ko nagpare diha. Kung hubad sa Romano Katoliko atong sundon, nya tawanan man lang paghubad, di ba kon? Mo na sa pulpito, na pulpito. Di ba sa ending bay, nana diha sa ending to na gibuhat sa atong ibasa kaniya. Katong kay imo bay uban gibuhat nga pastor sa to. Nasa. Tanawa na basa na diha. Wala mo gay nag-mention ng pare diha. Nalagi. Gibadlong dati naman na mong pare wala pa si Kristo. Mga Levita. Wala gid na isgutan ng pare diha ba? Si Levita na sulat ni kon. Kanatan. Isa tawag pa sa Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa Kato kapil na kabubuton ni Kristo. gasa sa Espiritu Santo mo ni karon. Ako dapat bigid na ako na kay mo reflect man ako. Kana wag ako mga silutian ako abi ko ng kaugalingon nga pagbot, di ba? Tama gid. Sige, badayon no. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsasangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron mutubo ang lawas ni Kristo hangtod magkaiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Mutubo man diha di man mo daghan. Nya kung kanang hostess lawas ni Kristo di mo daghan mutubo sa tong kasing-kasing kay ang Biblia gani nag-explain man to ganiya nga mamalandong ka kung magbasa ka sa Biblia para lang sa imong kaugalingon mutubo sa imong habag lawas ang lawas ni Kristo kay ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing yun siya ang akong templo ang inyong kasing duha og tulo nga maghisgot kadako anak ko sa iyong taliwala tukuran niyo ang tulda. Wala naghisgot diha simbahan ang simba gani unsa may simba sondon nagsunod ni Kristo ba tumutuo ni Kristo dili isig ka magtotoo niya nagtapok sa isig ka magtotoo niya han naman na sa simbahan to na ang mga tao murag plural ba sa to pa tapukanan sa mga tao niya karon iya sa ni Kristo ang kinaya dito nga nabadlong mga ito sa inyong paggamit pagseremonyas di maluwas ang tao sa seremonyas di maluwas sa pan kung dili sa pulong di makita ang pulong kung wala ang buhat nagsulod-sulod ka din gamit-gamit kag mga sakramental dito di na igoy ka sa inyong paggamit sa kung gibalaan ang sakramental sakramento man na balaan man na balaan ka sa butan sir sakramental kay kami ang gisugo sa dili maigo gid sila ani kay ano man mga igsoon kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video updated ka kanunay. Daghang salamat. Tuison man sa mga taong walay alamag mabalihinon sa balaod sa mas ilang gibuhat sa ubang panit sa balaang kasulatan. Tanawa sa inyo unta magpakisayod ang mga tao bahin sa kung kububuton. Kay kamo man ang sunugo sa labi gamanan. Apan kamo o hindi nga to dito sa Malakyas. Nibiya sa kamatuoran. Gitudlo ang bakak. Di lang ko mag-mention kinaam na sa Biblia. Ano isulti na ako ang naa sa Biblia. Ay ako naman pamalandungan sa kung kaugalingon man sige ko hilak sa una. Dapat ilan ang tani papadis ilan tani. Mo gani pagbalik sa daotang espiritu. Hari din naman tanan yung pagtuo. Nagtuo mo sakramental, nagtuo mo sa iyong gibalaan, ha? No. Sudlan no, sobra no. Sudlan gid no. So dili gid na siya makabalaan ng kana kay mo na ni problema boy kani ako ba dili man na ako problema kay ako man isulti sugot ang kay ko kwaong ko sa Ginoo para mo extend ang kalibutan sa tinuod lang 100% ko nang sunod kay ako li mo adto dito pabatisa pwede ko ibalik nimo kay maminaw naman na ako kung mamatay ko tapagad kapoy na kaayo ning sulti kay pobre pa kay ta sus nagsige pa kog hangyo sa mga masakiton Ginoo tubangin ni kita pagoy mag antos din eh. Yan sila hayahay man. Kung mapatay, malipay. Ako, kung mag-uol ko na mapatay, ano man. Saan po makuha ano mamatay? Magwala man ko nag-Bible o man ko nag-misa.
wa mo po ko nakatag sobre. Mga nakasaygol kay ko kanang boy. Ay makita man ako espiritu mag-uol man nol tama din hiubos ko sa ako man ako ginasulti. Nasa man ako na di mo ko makaluwas niyo dito mo. Katong ibaydan man to ninyo. Ang isod yung Holland ba? Pag abot sa panahon kung magkalisod-lisod ka, manglangoy raman na sila. Biyaan ka ba? Kung matigulang ka, ango-anguhon na kawa na, di na kabalikan. Dili na Lain na po ang amahan mo puli diya, di na po kailan mo. Dili na. Muna yung sa nakadaghan ay noon mo, samot niyong kadautan. Wala din nagpasabot nga, sa unang nga panahon ni, ipasilihan pa ni valid pa to. Mga tanig abot sa espiritu sa kamatuoran kinahanglan, magduhig bang ko sa kalayo sa espiritu. Kaya mo sila bang ginidili madugay ang kalibutan. Kung pandong ra ko, bantayin nyo na, nagpandong-pandong ra ba po na sila. Ako, ikor ko mo anak silang inyong kasing-kasing. Mayin ko, biyain ninyo ang sala. Kamong kinikanan, ayaw mo palabi pasuko sa iyong anak ay itong luha, ang mga anak ha, pag binuotan mo ha, tahura niyong ginikanan, ba na, mara man akong ginasulti. Iya karon kay, ipabadlungon pa man ko sa Ginoo sa mga pari o mga pastor, di ba, naman na sa Biblia. Napaabot sa espiritu, hinduan kung mga pare o mga pastor. Hait kay kung mga sinultian, manang sige ko hilak na sa una. Ginoo, kinsa pa man ko no ang maghinlo. Nanindawat man ko sa espiritu, sa kamatuoran. Kay para kuno matuman ang kasulatan, nalipay ako pag-ayo sa amahan. Salamat, di ba? Nahimuot siya na, lipay siya, no? Nagipadala niya ang espiritu magdala siyang pangalan din ni nako. Ginoo, wala ba ni sila nabusdos? Wala ko nausap nga nung mausap man ko. Sa daghan nakakita pero dili sila gustong matanaw. Bisan makadungog sa imuhang giwali, di pa sila gustong mamati. Daghan ko gipakita din ni anak ug daghan anak pero di naman sila gustong magpamatuod nako. May gusto man nila nga patyon tungod sa ilang pagtuo. Tuo sila nga maorat to ang mga to ang sama simbahan sama kuno ni Nui tapok lang kuno mo dito pero ningon siya nasa sulat ni San Pablo naman na diha kanang mga nang sa pasiuna na anak dito nga panid-an ninyo ang nagwali sibo basi ang binuhatan basi pa nagpabitin-bitin magpaserious ra ba pud ni sila ngitag tukbo nun di ba naanas bala ang kasulatan. Naman isulti nako ang mga tinago ni Kristo ay yung mga simboyngay kaniadto. Sa sunod nga panahon mahisgutan nato ng mga sumbingay. Taas na kayo boy mo na ito magkugi pagbasa ka mo pa mga Katoliko nga tinuod yun. Ningon baka mo tinuod magyud mo nga tinukod ni Kristo pero kinahanglan po magbuhat. Basag tayo ng mga pastor nga mabuutan basag tayo po ng mga reliyon nga kon kay iwag man na suga man na. Basta no iabot niya sa espiritu no dili ko mo bali og hiwi niya. Kinaiya, bugang, dili po ko mo paong og pagtuo. Mali pa yung gani ko, nga daghan kayong mga pastor nga nagwali nga mga buotan. Mali pa yung gani ko nga naapoy pari nga buotan nga nagwali. Pero ang problema manggod, naman sila pulpito kay naamanggod sila canon law, balaod. Nag-away-away na sila ay, ipakita na ko na sa espiritu. Pero di lang sila masulti sa tinuod. Tama na. Pero dili pud ka makahukom na boy, kay naman po'y paghayon. Tama gid. Kasi pag mauna pa hinuuna ninyo pero kinahanglan pandungan yun kay mo sila mamatay mo pod uban kaniya kasi padig mapapasto padagis kamatayon niya kay magsakit siya taas-taas ka panahon sama ni Lazaro og ni Job nga magpaabot ka magsakit pa ka una ka magbago Yan na, patyadaan patsundaan. ng sala Tama gid. pahit ka itong si Job og si Lazaro pahit po kayo na magwali ka kanang manapak ka pareha ni Saulo si Pablo man na sige masag pamatay karon kaning akong mga pulong ang gisulti na manis bala ang kasulatan kung patyon gani ni nila ilagay kong tamayon ang magyaga sa espiritu kay iya manis sa espiritu kung ako ani padato ko karon Tama. kung panahon mo na amoy iha panghatag mo sa Ginoo ako wa po sila makuha na ako kay nakatambal ko tagaan mo dili piso 150 uban wala sa ato pa ihatag adto sa uban masa man tatog naiigbat nga dato boy diri maghatag nato kay di man ko magbuhat og astrodome di man ko magbuhat og dakong simbahan kawas kung gikinahanglan nya ang problema ana kay sama ni Melkisedek nag-offer si Abraham kay makadawat kasi Abraham wala man nagawali para makadawat 10% no makadawat kay tinuod man si Melkisedek nagwali kay ang Dios may nagbuhat niya nga pare pero kung pareha gani sila sa Levita nga nabuhat-buhat og pulpito daing balaod napapatay na ni Kristo
libita magpa-milagro pod ba, naghamog halad kay daghan ang gikinahanglan, mahurot ra pod mga bosog na nanas bala ang kasulatan busa. Amarang kamo nakadungog, salamat sa nag-subscribe, salamat pod nagsige pug ingon namo nga call to bad, ani lang good pod nako dinhi kay diya man pod makita na boy kanang nag-ingon nato kon, diya man makita nga magpaubos ta, bisag dai lang na sila kay kamo don, salamatin niyo na kay kung wala po musulay ninyo, naagay mo mga vlogger gani daghang magyug mo pa daghang mo bas no, Tama gyud. kay isa ra gani wala po na mura po tag sure na nga Kumbaga tabi lang po na ilang sultan no, wala mo kadto din hina. amo ani sa ko naamon ko diri kay ilang man anak ko, mo man nas Biblia atong binasa no ganihan no, Gaya na. tabi no. Asa ganito boy, pabasa po na nila ang title ato katong naa sa sirak no, Sirak. sirak atong pagpaubos. Nadia, basa sa sirak basahan niyo na ato ano man ang gihusay ninyo Ang panangigala ay. yung pagigala Nadia tanan higala nadia tanan pare sa inyo kung nadunggan na gani ninyo sa isa ka tawo nya inyong ipasa tabi na kinahanglan kamo gid pamatuod mo na po diri ang naana ko diri kung miingon gani nga ako'y nagsugo sa balaod nga ni anhi mo diri ay nalamog anhi ni anhi gid mo din ni harong gusto gid mo maminaw ni anhi gid mo harong gusto gid mo mausaksi kung tinuod ba ni bad ba ko o dili nga karon nakakita man na kanang nagaanhay diri nang sige istorya na ako na ko'y bungo na ako na ko'y kaladalan ni anhi unta sila basi ang mga pare ako mag-welcome mas maayo ganina ang pare pero di ko magdebate di man sila kung di man ko makidebate kay naaman sa akong balay diri naaraman diri balay pahulayan makapahulay mo sa tawanan mo. Tama. Kung adto ko sila magdebate ko no kay isog mo na sila amo ani di ba lagi ito nagdebate dito katong minteryo no Catholic minteryo no naaman na sa Facebook Catholic cemetery. anong naadto kon sila dahatag sila pamphlets dito sa to wali-wali nga kuan man ni anang minteryo man is Katoliko di ko maagi di ko mo ang minteryo ay kumuratag mga matay ta hinuon dito Pati cemetery ang puno nila. namatay na ganita bisag kinsa ta mag-uban naman ta dito So no ang kumbaga, kunon man nimo to ilahatong cemetery. So nato sila negosyo ilang pan amo na to ingon na magbuhat to kaginansya. ano yung problema boy kay mo ingon pa sa gibiran sa ibarang Katoliko tinuod yung Katoliko oy Tama, dala ta mo dito sa Ako Carmel kaginansya. dala diri baala na sila ako ampo mo amana mo andakat sa langit Nasa pag Biblia. daygon ang imong ngalan daygon na to ang iyang ngalan dili nun to gamiton ang iyang ngalan gamiton imong ngalan gamit man yung ngalan di ba daygon kay nato daygon ito sundon nya nangandoy tang maabot unta ang iyang gingharian ang bagong langit ug bagong yuta nya tumano na to iyang pagbuot kamo diha kamo sa gangaan sa simbahan sa templo maghilak ug magdangon aron maluwas yung katawan nya niingon kamo nga dadon nimo sa langit apan kamo dili mo sulod sa langit kay moingon pa sila tawar ba pud may makasasala nganong dito man mo mangumpisal nila na-reflect sila sama ni Kristo nagawali sila sa kamatuoran mas maayo pang diri mo sa kuha dili ko po pakumpisal ninyo diretso mo sa Ginoo igo lang sulugoon lang ko sa Dios napaulipon lang ko niya Tama gid. ano nga sulugoon ko niya sulod na ko gani mo ulanog akong tingog urag sirat bahala na mo anak sa ko gamahanan ko sige buloy kay gamahanan sa kalibutan kay daghang kwarta pare po daghan po kwarta magagoros Manilang gahom kwarta. kay kalibutan man ka power knowledge is power balaod mga philosophy is power walaan kasulatan Pero ang pulong na nagikan mas taguangkan kaalam namamani magukom. oo Pulong. Mamani Mamani hukom. di ka nas taguangkan sa ginikanan kung sige ka ko doon nag-eskwela ka doon ikaw boy nagtaas ka grado boy nag-eskwela mo gamiton gani ninyo no magpalit sa Ginoo pinagi sa philosophy magpili-pili gani mo sa tuwatong basa karon na ayaw pagpili nga pabor kanimo ang problema kay nagpili man sila Mensahe nga pabor. to sa philosophy mo man na sila nga ano yung interpreter nga nang interpret pa man nato ang simbahan Tools of interpreter.
Bahala na sila na. Kay gusto na sila sig pamalikas, gusto na sila sig gubog-gubog, gusto na sila sig pamantay, gusto na sila nga kalibutanon sila. Madahulog man po ning kalibutan, di madugay. Init naman gani kay takaron niya. Ang problema boy, gamay raman tani nagbag-o. Dili ra ba madungog ang atong mga pag-ampo ko nga doon norte jote nga sala. Bisa sobra namin yung unta po diri. Daghan namin yung unta kay daghan naman ta, sobra naman ta na po. Pero mga 100 dagway ta kabo permi nagbalik ring 30 o 50 kada adlaw computer na yan naingon man dito tungod sa mga pinili makubos-kubosan ang katalagman. Ang sagdagay na lang na sila. Pag binuotan mo parang mo-extend pa ikaw doon makahuman pa kag eskwela, ya makatrabaho pa mo. Ay kana sila wala man na nangandoy. Kalibutanhon man ang pangandoy. Ang problema kay ingnon pos nagwaling ay kabalaka anak ka nato ang Dios. Nya moingon pa gyud dito nga ang Diyos kuno ayang mangluluwas na. Luwason ka ta sa Diyos nga gahi kitag ulo. Ikaw daw. Nya duha makamatang Diyos. Budok-bad. Luwason mo sa bad. Paita boy. Lumatang sa espiritu sa kalibutan. Nakabalo mo. Kinsa yung amahan. Hala, pamalikas mo. Hala, paghukom mo. Ay, kadi akong gisulti. Nakaginis bala ang kasulatan. Bahala na mo diya. Nga nga kamo mga tao. Kamo nakasubscribe ka ng sa espiritu anong gasa. Kung may mo na ako nagpasigarbo yun ko ni share ninyo ni kay basi napay maminaw sama ninyo kanang dili maminaw ilhan raman na komentaryo lang mo kay amo anang sulod na pod basahon na mo sa balaang kasulatan sunod ang inyong tubag dili may making debate dili mo na yung silang rin buhay ka kamo buhay gibadlong ko kamo ay na sa response sa cellphone ay sa cellphone basi istorya mo dili maayo dia mura na mo buang dia. Kumahi mo, magatubang mo istorya niya pagay nagpasaylo. Nya kinsay walay sala ninyo. Ano magbuot man ka kung mao gyud ang gusto boy. Di ba no? Tama gyud. Ikaw doon, magbuot day ko ninyo. Sig anak ko kamo, pag umangkon ko kamo, gahi gyud mo ulong buot day ko. Pag umangkon naman tamo sa kalibutan hon. Sa kalibutan, anak lang tamo sa kalibutan, dili man ko makaluwas ninyo kay walay amahan. Suod makaluwas. So na plamahan. Kasi ako dili ko ninyo maluwas dili. Sa mga pare di mo luwas kadi ingon sila luwas. Nagpakanaog na sa Dios. Gran no sila Dios Nya kung Dios sila pani di binuhatan. Dios daotan. Ano problema? Wala mo salamat wa ko numunyag. Wala ko nagkasal. Ano yung problema boy? Problema nila na, di na natong problema kay easy raman ta. Nga mas maayagid magbasa ta sa balaang kasulatan. Usbon ko salamat pag-usab sa man iyong pamalandong para tag mahimuot no. Tama gyud. No? Sige lang, debate mo da. Pait po diya ang mga pastor si birahanay mo diya kay mingo man Ginoo nga ilanay raman na sila. Kay ang yawa gusto raman po na maghukmanay. Kami di may mahukom. Ang ako lang isulti ang kamaturan kay ang pulong maoy gamiton sa Dios sa paghukom no. Ang magdugang sa propesya ni ining libro mo na ron daghan ang katalagman. Ang problema kay daghan ang katalagman mudahonog pa lang ni mamatay pa lang ta maigo ta dito. Ang magkuha sa propesya ni ining libro kuhaan ang iyang kahoy na bahin sa balaang syudad nga gisigutan ining libro. So kanang pangandoy na to nga na say lawak dito sa balay sa kong amahan aduna na kamoy lawak. Ang problema unsa may mong kahoy gipadala, mapausanon ba ka, maluluyon ba ka, maginatagon ba ka, matinahuron ka ba, mo na ni problema mo na yung makahoy na to. Kahoy ng bahandi ng mga bahandi padala sa langit. Mapausanon dili libakira anana pagbasa mo diha Nagong kung sige lang simba ko lo niya na bad siya kiniya. Kabalo na siya kinsa iyang amahan. Di ba na sa Biblia no? Kinsa iyang gisimba. Kinsa iyang gisunod. Simba sunod. Nya nagtuong budtong muluwas siya kasi masak simba. Dili man simba man na sunod man na. Sunod. Kinsa may gisimba dia sa inyong simbahan, kinsa may inyong nagbaliwali dia. Nya panid ini yung nagbaliwali. Dili ba iya akog sa bandi katabang sa simbahan tanaw pangulo sa simbahan sulat ni San Pablo ngadto sa Timoteo. Timoteo Hebreo to sa una no. Timoteo na Hebreo man to si Kristo ang tinuod ng pangulong pare.
Nas wala ang kasulatan tanan namong gisulti. Naanay na usab, nag-usab-usab lang ni. Mo tong birasa dito no. Adunay mga usab-usab pamalandungi kay nag-usab-usab no ng mga pulong. Sulat ni San Pablo na usab na po ni Pedro, ni Mateo, ni Lucas, di ba no? Usab-usab no. Pero mao ra ang kahulugan niya. Mao ang kahulugan. Ay naman na sa bilang kasulatan. Ang pulong rin hindi usab. Sige, mas maayo last na doon basahan doon parang kay ato naman na take up kung unsa ang mga question ana dito. Ang tanan nga hubad na sa balaang kasulatan kinahanglan tudloan po nila unsa ang pagbasa. Kaya nagtudlo man to pulpito man na ilang pagbasa, pili giplano naman na nila daan kay kuhaan ang jutay kaninyong idugang sa sobra kanila. Amen. Amen. Ana nga. Ako proud jud kay ko labi na kani nag-subscribe aniyo sa ato pa. Wala pa man tingali na kasabot sila. Madugay makasabot mo ani kay dili ni para ana mo para nato sa tong kaugalingon matud pa sa balaang kasulatan kinahanglang maminaw ani pamalandungan sa sarili. Wala naguna-una karon ang uban man gud mamalandong hukman ko nila dili isulti naman nato ni pinagi sa tong bao kita nagbuhat bay. Buhat sa ipakita. Panidan po ko nila niyon po ko nila. Tama gid. Doon basahan sa last doon. Basahan ka to na lang atong basahan na lang to imong gikuan kay mo nang guide gid siya sa Biblia. Kanin saan Kato imong basa kaniya. Kaya parang di ma-refresh gid sa ilaha. Una, pagpili og bahin sa Biblia aron imong basahon. Title Kinahanglan imo gayong sabton ang buot ipahayag niini. Katulo, timani ang mahinungdanong mga tudling o pulong, aduna bay mga pulong o panghunahuna nga gisubli-subli diha sa imong gibasa. Kaupat, basaha pag-usab ang bahin nga imong napili ug pangutan-a ang imong kaugalingon kun unsay tumong ug kahulugan niini alang kanimo. Kinahanglan magmatinod-anon ka. Ayaw pilia ang mga mensahe nga gusto lang nimo. Daghang mga mensahe ang Biblia alang kanimo ug uban niini ang mga pahimangno ug pahinumdum busa tan-awa sa kinatibuk-an ang mensahe niini. Ikalima, unsay imong nakatunan bahin sa Dios diha sa imong nabasa. Unsay imong nakatunan bahin sa imong isigatawo ug sa tawhanong mga kinaiya. Unsa may mensahe niini alang kanimo. Basaha kini pag-usab. Pasalamati ang Ginoo tungod sa mensahe nga iyang gipakita ug gitudlo kanimo ug pangayua kaniya ang ngatabangan kaniya magkinabuhi subay sa imong pulong. Salamat. Kay pulong mo ni sa espiritu nako dapat pagpasalamat siya sa tuwa. So, kung wala man sila nagawali pasalamat sa kay Jesus. Di ba no? Kadawat sila sa kong giwali gisulti nga sunod pa dayon ron. Dito to ganiya katong uban gibuhat. Plus ipaambit ang imong nakatunan sa uban. Katong ganiya atong latong Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron matubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Ako balaktak ko na diba niyon ko way labot tong mga mayong pare, way labot tong mayong pastor, di ba no? Nakita ko no, igo lang ko na sorti sa labot na ko no. Wala man po kay i-offer nila. Yang ang problema ka nang itong si tata din nag-ingon anak gihukman tagkatawan pa gyud ko. Bahala na yan na aramaga dito. Sa imo lang kaugalingon dili ihukom. Ana ako nagsulti man ko sa kamatuoran naman na sa Biblia. Wala man ko naghukom na nila. Siguro pag gani bisig si Kubuloy o si Kuan pa na maluwas pa man na sila. So kaning akong gisulti ani ilang timbang-timbangon na pinaagi sa pagbasa pud sa balaang kasulatan. Masubaybayan man ta kay nakatag naman ta og mga pahina niya. Klaro naman na dito kay magpili ka
nga imong basahon dito kung ikaw gusto ba ka nga magbag-o ka kadiya ka na nanay mga title ang numano nimo babalik-balik. Salamat kamo mga naminaw, salamat. Unta ma-share ninyo ni inyo ipambit ngadto sa uban dili para sa paghukom namo ninyo kundi atong iambit ni isulti pa nato sa uban og sila na lang ang magtimbang-timbang ini agi pagpainom nato sa umaabot nga kaning atong lawas usalang kini kapayag usalang kini kasagbot ang isa kali gatos katuig sama sa isa ka tinul sa tubig. Salamat og ang Dios kanunay ang espiritu unta motubo sa atong kasing-kasing na adunay kugma ug maayong gabi kanatong tanan. Amen.